nga mubarog and sa katong napasagawas mga ginahinay na tagsulod diri. So before ta mag-start, ato ni ablihon pamaagi sa pag-ampo diha sa tumbuhing Dios. So let us pray. Heavenly Father, salamat kayo O Lord God karong buntaga nang gihatag kanamo karon. Salamat O Lord God sa mga oportunidad nga gihatag kanamo nga kami O Lord God nakaari O Lord God nya kami O Lord makasayaw, singpit sa imong ngalan O Lord God ug ikaw mahimaya karong buntaga as we praise and worship you this morning O Lord God. May you be the one glorified and be magnified O Lord God as you fill this place O Lord God with people who longs for you and thirsts for you, Lord God. I pray for every satellite churches who are right now, O Lord God. I pray that you will be with our pastors, our pastoras, O Lord God, who will be preaching your word, O Lord. Nga imo sila gamiton mightily, O Lord God, ug imong pulong, O Lord, dili lang, O Lord God, mulusot silang pikas dunggan, but it will lay rest silang kasing-kasing, O Lord God. Salamat kayo karong buntag. You deserve all the glory and all the honor and praises. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong buntag pisigo. Andam na bata musayaw, mukanta diha sa tumbuhing Dios karong buntaga. Amen. Lindot kayo ning opportunity nga kita makahimaya sa tumbuhing Dios. Amen. Dapit sa kahimayan, para kong nakita, pananaw na masanagon, bulahan o bulan, ang simbahan nga giawitan, awit nga halang dulo sa tanang Pasko, magpalipayon, kasadyan ni tanan, dapit sa kahimayan, mauray akong makita ang panagway nga masanagon, bulan, ang simbahan nga giawitan, awit nga halang dulo sa tanang Pasko, magpalipayon, bagong tuig, bagong kinabuhi, pagbati at tumamitunod atong laylayon aron magpalipayon kasadyan ni tanan dapit sa kahimayan maulay akong makita ang panagway nga masanagot bulan ang singalan nga giawitan halang doon sa tanang Pasko, magpalipayon, bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyong kahapon sa pagbati, atong awit tunog, atong laylayon, magpalipayon, kasadyan ni tanan, dapit sa kahimayan, maula akong makita, ang panagway nga masanagon, bulan, ang simbahan nga giawitan, awit nga halang tuog sa tanang Pasko, magpalipayon, awit nga halang tuog sa tanang Pasko, magpalipayon, awit nga halang tuog sa tanang Pasko, magpalipayon. Ang kalibutan magayugbo sa pagkagamhanan mo, ang imong katawan magasinggit sa pagkahalangdon mo, Diyos, way sa manimo. Daygon ko ikaw sa matang kadlaw, sa kinabuhi ko ikaw ang mulapaw. Diyos ka sa gugma,
puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Tangon ko ikaw sa matagal daw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Umagagiyan ka, Jesus. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Ang kalibutan magayok po sa pagkagamahanan mo. Ang imong katawhan magasingit sa pagkahalang mo. Oh Diyos, kasama nimo. Dagon ko ikaw sa matagal daw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Dagon ko ikaw sa matagal daw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Umagagiyan ka. Dagon ko ikaw sa mataglakaw. Ikaw lang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Dagon ko ikaw sa matagal daw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Magagiya ka, Jesus. Oh, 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 Jesus. Oh, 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 oh. La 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 mawala akong problema. Ang kalinaw na imong dala maghahatag o pahulay. Sa panahon na kita ng duha, da mawala akong problema. Naghahatag o pahulay. Ang gugma mo sobrang dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapugnan. Ang gugma mo sobrang dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapugnan. Sayang ko, murago na sa ato. Buhian ko akong espiritu. Ang butog na kasabot pa mo. Kay mura ko ibayaw ang anghel. Nalidumdum ko sa imong pagkamaayo. Magawas sa akong pagdaig, magkatulog, mga luha. Sa dihang nalinumdum ko sa imong pagkamaayo. Nag-awas akong pagdaig, magkatulog, mga luha. Hanggang mo sobrang dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Hanggang mo sobrang dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Sayo ko, murang ulan sa ato. Buhian ko akong espiritu. Ang butog na kasabot pa mo.
Gugma mo sobra, dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Kalipay way sama, dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Ang gugma mo sobra, dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Ang gugma mo sobra, dili ko makaya. Kalipay way sama, tiil di mapunga. Musaya mo, murag ko lang sa ato. Buhian ko, akong espiritu. Ang putok ng kasabot pa mo. Di murag ko, di bayaw ang anghel. Musaya ko, murag ko lang sa ato. Buhian ko, akong espiritu. Ang putok ng kasabot pa mo. Burakot, di bayaw ang anghel. La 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 la. Hey! La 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 la. Let's just put ourselves in the presence of God this morning. Oh, amo kang simbahon, O Diyos. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang himpi. Kandi mo lamang kami musampi. Ginoo, ikaw ra ang gamhanan nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga unay gugmang himpi. Kanimo lamang kami musampi. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Tinuod, Ginoo, ikaw ra. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang himpi. Kanimo lamang kami usang Ginoo. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug
simbahan ng atong Dios. When just your voices say, Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon. Dili ikaw ra tinuod Ginoo, ikaw ra. walay lain na Handumon, ug dili ikaw ang tinuod Ginoo, ikaw ra. Walay lain. Walay lain nga handumon, kundi ikaw ra. Tinuod Ginoo, ikaw ra. Oh, ikaw ra Diyos. Oh, come on, just open up your mouths, just worship Him in your own words. Oh, walay sama kanimo Diyos. Kanimo lang ako magasali. Sa ngalan mo ako magasampi. Sa payan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kandi mo lang, o Diyos, ako. Sa ngalan mo, ako magasampi. Dili sa payan, mga butang ning kalibutan, halagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, unsag pagsulay. Bisan pa sa bisan, unsag kalisod. Sa ngalan mo, musampit ko, anak ka, anak ka. Gani mo lang, o Diyos, gani mo lang ako magasali. Sa ngalan mo ako magasampi. Dili sa payan, mga butang ning kalibutan, halagaran ka.
bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang Kalisod sa ngalan mo, mas tangkit ko, anak ka. anaga. Ato yung taas itong kamot na igsuon. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod. Sa ngalan mo, masangkit ko, Anak ka. sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod. Kung sa ngalan mo, musampit ko, anak ka. Anak ka. Nagakikap sa among kinabuhi, nagkapagpo sa among kinabuhi, O Diyos. Ikaw nagsipahon ulong, Yung gilubig ang tabon na abli, gihilom ang sala ug lubnganan. Ang langit dilanog sa mga pagdayeg, kay nabanhaw ka og nabuhi. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, magari magana. Imong gingarian, imuhang himayan, nalalapang sa tanan. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Imong gingarian, imuhang himala, kalang labaw sa tanan. Oh, walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan, maghari ka. Imong gingarian, Hanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Cristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo.
Pagkagamhanan sa ngalan mo, Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, kagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Kagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo. Kagamhanan sa ngalan mo, O Heso Kristo. Tayong gilubi ang tabon na abli, gihilom ang sala ug lubnganan. Ang langit nilanom sa mga pagdaig, kay nabanhaw kaog nabuhi. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang mag-ari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang alam. Atong pamalandungon ang kaayo sa Dios, ang iyang paghigugma, pag-antos, alang kanato, paghinumdum sa sakripisyo nga iyang gihatag. Dayon ka, O Dios. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusan maghari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan. O daygon ka Jesus, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan unya gi nagpasalamat. Gipikas-pikas niya ang pan ug mingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Amahan, mapasalamaton kami sa paghatag nimo sa imong bugtong nga anak alang kanamo. Dili kami angayan, dili kami takos, apan imong gipili nga makadawat kami sa grasya tungod ikaw na higugma sa imong katawhan. Dako kaming makasasala, apan dako ug mas dako ang imong paghigugma. Sa among pagduol, pagpangayog kapasayloan, andam ang imong mga gakos sa paghupay, pagsapnay sa among mga kasing-kasing o pagpati. Dawata Ginoong Dios ang among pagpasalamat, gisimbolo aning tinapay sa gipikas-pikas nga lawas ni Kristo na samran alang kanamo. Nga paagi sa iyang mga labod kami gipang-ayo na. Ug sana may kinsay naibalatian ang kaayo sa Dios, among masinatian sa ngalan ni Jesus. Atong kanunang pan.
Human sa panihapon gikuha niya ang kopag miingon, mao kini ang kopa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Nga sa matag inom ninyo niining pan, makagkaon niining pan pag inom niining kopa. Gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, salamat sa kopa. Nagsimbolo sa dugo ni Kristo nga nibayad sa among kalapasan, sa among tanang kasalanan. Salamat kay sa imong kopa kami, Ginoong Hesus, napasaylo, gipasaylo, ug kami makapasaylo. Salamat kay ikaw man ang naghatag og ehemplo aron kami makasinati sa kapasayloan alang sa imong himaya. Dawata ang among pasalamat aron kami makapasaylo padayon. Naghinumdum kami sa imong pagpasaylo kanamo. Salamat, Ginoong Jesus. Atong inuman sulod sa kopa. Atong daygon padayon ang Ginoong Dios, magpasalamat kita sa iyang kamaayo. Sa kahitasan O siguro kamatayong gilupi ang damo na amli gihilom ang salaog lungganan ang langit nilanog sa mga bagay kay nabanaw ka mabuhi walay nakakosra walay kapareha walay katapusan mag-ari ka di mong tingharian ibuhang maya kalalapaw sa kadangalan pagkagamhanan sa ngalan mo pagkagamhanan sa ngalan mo ang ngalan mo Yesu Cristo pagkagamhanan sa ngalan mo walay sa malimo pagkagamhanan sa ngalan mo O Yesu Cristo pagkagamhanan sa ngalan mo O Yesu Cristo pagkagamhanan sa ngalan mo O Yesu Cristo. Amen, amen. Okay? Padayon kita og ampo ang kausaban sa atong nasod and direction sa Ginoo alang sa atong election sa 2022. Ikaduhay ampo nato ang banquet ugma. Ugma na ang Shepherd's Banquet. Padayon gyapon tagtuo sa 1.2 million. Naanay mga gigamit ang Ginoo pero ampo na to nga sobra-sobra pa in Jesus name. Amen. Unya, padayon na tog ampo ang atong matag panimalay nga makadawat diha sa Ginoo. Gamiton kita sa Ginoo nga mahimong iyang magsangyaw sa atong mga panimalay. Maligo ng atong mga panimalay. Amen. Sige, itaas ang inyong mga kamot ug inyong mga tingog diha sa atong Ginoo. Lord, salamat kaayo sa imong kamaayo, Ginoo. Buhi ka, Ginoon Diyos. Ikaw ang Diyos nga among magbalantay, among manluluwas. Ikaw ang tanan sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, ikaw ang tagtagbaw, tagtagbo sa tanan namong panginahanglanon. Ug imo kaming gihignan, Lord, nga kami mangayo, kami mangita o kami manuktok diha kanimo, Ginoo. O kami makakita gayud, makadawat o imong pag-abrihan ang ganghaan alang kanamo, Lord. Miduol kami kanimo, nagpasalamat sa among nasod,
kundi ikaw ang among giilang nga Ginoong Diyos. Ikaw ang Diyos sa Luzon, ikaw ang Diyos sa Visayas, o bisan pa sa Mindanao, O God. Lord, padayon na mo iampo ang kalinaw sa tibuok nga Pilipinas. Lord, nga ang si Jesus, mao ang magahari sa Luzon, sa Visayas, o sa Mindanao. Lord, salamat kaayo ang imong kansimbahanan, magatubok kini, Lord, magasangyaw sa imong maayong balita, Lord. Ang tanang katawhan sa Pilipinas o gawas sa Pilipinas, makadungog sila sa maayong balita nga adunay kaluwasan nga libre nga gihatag pinagi kang Ginoong Jesus. Dinala na mo sa pag-ampo nga mo mga leaders, ang among President, O God. Lord, sa matag probinsya, matag rehiyon, amo silang gidala sa pag-ampo nga ikaw ang magligon kanila, ikaw magaprotect kanila sa ngalan ni Jesus, o ikaw magagiya alang sa kabubuton sa among nasod, O God. Amo sang gidala sa pag-ampo ang mga coming kandidato, Lord God, sa eleksyon. Father, we lift them all up to you. Nasayod ka sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang hunahuna, sa ilang mga tinguha, sa ilang mga damgo. Lord, at I pray, giyahan mo ang mga katawhan nga Pilipino sa pagpili sa insakto nga leader, O God. Sa pagpili sa leader nga imong gitawag, nga mohami mo ang leader sa among nasod, O God. Father, nga matangtang ang korupsyon, nga dunay kahadlok diha sa ganiwa, o nga dunay pagluhod diha kanimo, Ginoong Diyos. Dili sa mga Diyos-Diyosan, kundi sa tinuod nga Diyos. Ginoo mong giampo ang kalinaw para sa panahon sa eleksyon. Lord, ang proteksyon sa mga kandidato nga walay pagpatay, walay pagbanak og dugo nga mahitabo. Tungod kay ang imong proteksyon, ang imong mga anghel magabantay sa mga kandidato, O God. Lord, salamat kayo sa peaceful and orderly election, Lord. Salamat, Lord God, nga walay korupsyon sa ngalan ni Jesus. Ang Lord, ang mga kasimbahanan, Lord God, sa Luzon, Visayas, and Mindanao, magalambo kini, Lord, magasangyaw sa imong pulong, mag-aabri kag mga pultahan, O God. Lord, ang imong mga simbahan, imo kaning punon, o ikaw makapadayag sa mga kaibulungang mga butang. Lord, nga sa pagsangyaw sa imong mayong balita, imo kaning ubanan sa mga senyales, sa mga kaibulungang butang, o mga mayong buhat, O God. Abba, we come before you, Lord, karong coming Christmas, O Father. We ask you, Lord God, that you bless each one of us. Salamat, Lord, sa Christmas party ugma, Lord, para sa mga pastor. Salamat sa imong provision, O Father. Lord, ikaw nagtagbo sa tanan, gikan sa pagkaon, sa mga regalo. Lord, bisan pa sa maong lugar, imo kaning gihatag, Lord. Father, salamat. Ikaw sa nagaprotect. Walay COVID, O Father, in Jesus' name. Way magtakod na sakit sa ngalan ni Jesus. Ang mga mobiyahe, Lord, imo silang proteksyonan sa ngalan ni Jesus. Lord, ang gikan sa north, gikan sa south, nga makaabot sila sa insaktong oras, walay disgrasya. Ang imo proteksyon, manaa sa kada usa kanila, Ginoo. O ang tanang mga pastor, mauli sila nga malipayon, o puno sa imong grasya, O God. Daghang bit-bit nga mga regalo, Lord. Kay ikaw magahatag og abundansya, magadasig sa mga kapastoran, O Father. I pray, Lord, sa leadership sa CPMA, labi na si Pastor Noel, O Father. Liguna siya, Lord. Ang imong gipabuhat kaniya yang mabuhat sa ngalan ni Jesus. O panan sa mga tao nga magasuporta kaniya, Lord. Mga pastor nga mutabang, murali sa iya diha, o sa iyahang likod, Lord God, mutabang sa pagbuhat sa imong gipabuhat, assignment, O Father, alan sa among probinsya, O Father. Father, this province is blessed, O God. Lord, imo kaning gipanalanginan kining Cebu province, Cebu City, all the cities of Cebu, ug tanan nga mga towns sa Cebu, ang imong panalangin, nagauban ka namo, Lord, ang imong grasya na kanamo, Ginoo. Yan po na mo nga mong kaugalingon, Ginoo, nga ikaw magagamit ka na mo ng mga mensahero, magsugod sa among panimalay, O God. Karong Christmas, at aging abilidad nga kami ang makahatag regalo sa among mga family members, O God. Panalangini kami, Ginoong Diyos,
Father, that we would be able to sow good seeds, mga maayo nga mga regalo sa among mga partners sa kinabuhi, husband, wife, mga ginikanan, mga anak, mga relatives, Father. And we would say that you are good, oh God. Lord, you have given us a free gift of salvation. You open the door for us nga makasangyaw kami sa imong mayong balita sa among mga panimalay. Ingon ka nga kapag kami mutuon nimo, kami maluwas, o dili lang kami, ang among mga panimalay, o katong uban nga connected, o mga tao nga connected kanamo, Lord, among giampo, o among gituhuan ang ilang kaluwasan. Ginoo, himua kami nga imong mensahero. Lord, nga among kasing-kasing mainiton diha kanimo, Ginoong Diyos. Nga kami mahimo mga soul winners sa ngalan ni Jesus. Let the fire of the Spirit fill us, Father. Puna kami, Ginoo, sa imong Espiritu. Tangtanga ang mga butang nga dili angayan diha kanimo, Ginoo. Sayop nga panghuna-huna, Lord. Mga hugaw nga panghuna-huna, hugaw nga tinguha, dili maayo nga tihuha, Ginoong Diyos. Nga kami magapadayon, nga magsunod diha kanimo, Lord. Nga kami mahimo nga mga faithful followers of Jesus Christ, O God. Kami imo mga disipulo, O Lord God. Salamat kaayo sa imong paglihok sa among kasing-kasing. Bisan pa karon, Lord, ang imong presensya anaa kanamo. Ang imong balang espiritu nagalihok ug nagatandog sa among mga kasing-kasing. Nagausab kanamo, Lord. Bisan pa katong anaa sa live stream. Father, thank you. Ikaw magabag-o sa among mga kinabuhi, Lord. Kaya mag-iampo sa ngalan ni Jesus. Huwag ang tanan mo yung no? Amen. Amen. Pakpakan na itong atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Praise you. Praise Jesus. Amen. Makalingkod na ang tanan. Ana kita sa presensya sa atong amahan. Kinibalay sa atong amahan. Amen. Amen. Sa iyang presensya, adunay kalipay, adunay kalig-on, at kay tanan nga itong gikinahanglan atong makaplagan diha sa presensya sa atong amahan. Atong abrihon karon sa Mateo 2:1 ug 2, mao kani ang istorya bahin sa pagkatao ni Jesus kundiin adunay tulo ka mga hari. Okay? Chapter 2 verse 11 sa Matthew, unya mo dota sa verse 11. 1-2. Okay? Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem nga sakop sa probinsya sa Judea sa panahon nga si Herodes mao ang hari. May miabot nga mga taong maalamon sa Jerusalem, gikan sa sidlakan. Nangutana sila, asa ba na tao ang hari sa mga Hudyo? Nakita namo ang iyang bituon sa sidlakan. Busa, mianhi kami dinhi aron sa pagsimba kaniya. Verse 11. Human nila madungog ang gingon sa hari, nang lakaw sila. Samtang naglakaw sila, nakita nila pag-usab, kadtong bituon nga nakita nila sa sidlakan. Og nalipay kayod sila. Nagauna kanila ang bituon hangtod sa dapit nga nahimutangan sa bata. Pagsulod nila sa balay, nakita nila ang bata og ang inahan ini nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata. Giablihan nila ang ilang bililhon nga mga gasa nga bulawan, insenso og mira og gihalad ngadto sa bata. Okay? Ato makaplagan adunay tulo ka mga hari, dili kani sila mga Hudeo, mga foreigners kani, gikan sila sa east. Apan kining mga hari maalamon, kay bawo sila nga adunay mataw nga mahimong hari sa mga hari. So hari na sila pero niluhod paghihapon sila diha kang Jesus nga hari sa mga hari. So kining mga tawhana nag-search sila. Nangita sila kay kabaw sila nga naay bata nga mahitabo naita mataw nga bata nga gikan sa Ginoo. Og ilang nakita ang bituon og ang bituon na guide kanila. Unya makita nato no pagkakita nila ang ilang tumong mao ang pagsimba. Ang silang tumong simba. Simba nangita gyud sila no. Pero pakita nimo pag nakita na nila, pagkita nila sa bata ang una nilang gibuhat, niluhod. Meaning, nagpaubos sila diya kang Jesus. Niluhod, ikaduha, misimba.
Miluhod, meaning nagpaubos. Okay? So ang question karon, ikaw, nagpaubos ka ba kang Jesus? Niluhod ba ka kang Jesus? Imo ba siyang giilang nga hari sa imong kinabuhi? Kaya kinino, mga taas na sila sa posisyon, hari na gyud sila. Pero sa ilang pagkahari, nagpaubos, ni-submit sila o niila. Nga si Jesus paghihapon ang hari. Niluhod sila, ikaduha, ni simba sila. Unya, ikatulo ilang gibuhat, giablihan ang ilang mga gasa. Okay, akong pangutanan, nagsabot baka ni kung nagdala sila gasa? Akong tanaw wala. Wag yun sila nagsabot. Nangingon na sila, atong pangitaon ng hari sa mga hari nga matao. Pero wa sila nagsabot nga magdala sila og gasa. Pero automatic nga sa ilang pagsimba, nagdala sila og unsa? Gasa. Okay? Nagdala og gasa. Unya, ang gasa pag gidala, bulawan, insenso, o miro. Okay? Mir. So, ang bulawan, nagapaila ka na sa kingship ni Jesus Christ. Nasa sa mga simbolo. Okay? Ang incense, sa to? Gold, myrrh, and frankincense. Okay? Nagpaila sa pagkahari ni Ginoong Jesus, pagka-Diyos ni Ginoong Jesus, o pagkatao ni Ginoong Jesus. Because He is man, at the same time, He is God. So, giila nila nga si Jesus hari, nga siya Ginoo, o siya nahimong tao. God, maunang natin pangalan nga Emmanuel, meaning God is with us. Kauban nato ang Ginoo. Okay? Wa lang sila nagdalag mga unsa diha, ilag yung gidala ang ilang, I believe, kini ang ilang pinakamaayo. Amen? Kauban sa pagsimba nato ang pagdala sa atong treasure. Amen? Amen. Treasure nato. Kung ikaw nisimba, niluhod, niila kang Ginoong Jesus, nga siya Diyos, siya ang hari, o siya nahimong tao, alang ka nato, okay? Appeal sa atong pagsimba diha sa Ginoong pagdala o gasa. Gasa nga pinakamaayo sa atong kinabuhi. Dili ra ta pwedeng moingon na, Lord, isabot na ka sa akong kinabuhi. No, kasabot ka, wako. Naa ka. Naay nimo. Naa kay madala. Amen? Naa kay madala diha sa Ginoo sa imong pagsimba. Ayaw lang pagdala og bisan unsa, dad-a ang imong pinakamaayo. Kung si Jesus ang imong Lord, mutuman kita sa iyang mga sugo. Amen? Amen. Daghang nag-ingon, Lord, Lord, pero dili si Jesus ang Lord. Ang ilang Lord, ang ilang kaugalingon. Naot kitang tanan, kung magsulti ta, Lord Jesus, nga kita nagpaubos diha sa Ginoo. Kung unsay isulti nato, mubuhat ra gyud ta. Amen? Kay siya man ang Diyos sa atong kinabuhi. Amen. So, dad-a ang ikapulo, dad-a ang imong mga halad, tungod kay ang mga halad, mao ka na magahatag ka nimo og harvest. Unya, kung napag yung isulting Ginoo nimong imong buhaton, buhata ka na. Amen? Si Diyos ang magpanalangin sa atong mga kamot, siya ang magapanalangin, magahatag ka natong mga binhi, o siya sad ang magasulti ka nato unsaon kini nato pagbuhat, unsaon nato kini pagdistribute. O siya sad ang mubalik ka nato niini nga pilo, daghang kapilo. Og tanan nga mga niluhod diha kang Jesus moingon og amen. Okay? Sige, magampo ta mga kaigsuunan. Pilo, daghang kapilo. Ako sa ito nga, ha? Kawa na ito nga. Ampo kita, Ginoong Jesus, ikaw ang Ginoo sa among kinabuhi. Ikaw ang Lord. Nga among giila. O Lord, mituo kami nga ikaw gikan sa langit, gikan sa amahan. O mituo kami nga ikaw niabot diri sa kalibutan arang kanamo. Salamat kaayo amahan nga mong gihatag ang imong bugtong nga anak ka Jesus. Ang pinakamaayo nga regalo nga imong gihatag alang kanamo, Lord. Wala kami maangkon nga amua, ang tanan nga among nadawat, Lord, ang kabtangan, ang balay, among trabaho, kusog, Lord, ang mga talento namo, Lord, kinabuhi, ang among gininhawagan,
gikan kana kanimo Ginoon Dios. Ug isip among Ginoo, among Lord, among tumanon ang imong sulti kanamo, Lord. Agdala kami sa imong ikapulo, ug kami magahatag sa among mga halad. Mituo kami abri ang kalangitan alan sa among kinabuhi. Salamat, Lord, tanan namong buhaton imo kining panalanginan. Ug ikaw magasulti ka namo, unsaon namo paggamit, unsaon namo pag-distribute ang bahandi nga ihatag nimo sa among mga kamot. Lord, sama ni atong mga tulo ka hari. Hari sila pero niluhod diha kanimo. Nangita nimo, Lord, og nagdala sa imong regalo. Among gidala ang imong ikanapulo, among mga halad, ug bisan pa ang among mga gikan sa kasing-kasing. Dawata kini Ginoong Dios. Kaya mong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingonog. Amen. God bless you all. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Getting caught up in the here and now has a tendency to wear me down. Am I really free if I'm thinking about everything? The world's screaming loud when I'm locked in the middle of my town. When I'm lost in the rhythm of the crowd, I hear heaven calling me. Don't wanna be another victim. I'm right to the system when you call me. Hey, I know I am a citizen. It's yours. I can hardly keep my feet. Gets wide. Gotta stop doing Oh, I know I'm a citizen of heaven. My eternity forever is yours, yours. I know I am a citizen of heaven. My identity forever
Thank you, Lord. Praise the Lord. Grabe. Bahala nagnaag sound. Sayaw lang gihapon. Dahil ko nang Ginoo mayong buntag sa tanan. Maayo ang Dios, amen? Walay paglubad ang atong Ginoo nga bisag kita siging nalubaran. Atong ablihan ang atong mga Biblia igsoon ngadto ta sa Genesis 41. Genesis 41. Uy, wala man kadet lang. Atong teksto, atong balikan pagbasa. Kadit lang ha, nawala ang akong linya. Ano man eh. Naka-ready naman eh. Uy, wala. Sorry. Wala yun. Kadit lang. Naka-ready naman eh. Okay. What happened? Praise God. Amen. Genesis 41, 1-8. 41, 1-8. Gisaysay ni Jose ang kahulugan sa damgo ni Paraon. Sa paglabay sa duha ka tuig, nagdamgo si Paraon nga nagtindog siya sa daplin sa suba sa Nilo, may 7 ka tambok ug nindot nga baka nga mitunga gikan sa suba ug nanibsib kini og mga sagbot. Unya may laing 7 ka baka nga daot ug niwang kaayo ug misunod pagtungagikan sa suba ug mitupad pagtindog sa nahiunang mga baka didto sa daplin sa suba. Unya gikaon ang niwang nga mga baka, agikaon sa mga niwang nga mga baka ang 7 ka pulos tambok ug nahigmata ang Paraon. Unya nakatulog pag-usab ang Paraon ug nagdamgo na usab siya. Sa iyang damgo nakita niya ang 7 ka uhay nga himsog ug busok nga mibuswak sa usa lang ka panahon o usa lang ka punuan. Nagkalibat-libat naman eh. Unya mitungha ang laing 7 ka daot nga uhay nga nanguyos tungod sa init nga hangin sa disyerto gikan sa silangan o gilamoy nila ang 7 ka uhay nga himsog ug busok. Unya nahigmata si Paraon ug nasayra niya ang damgo lamang day kadto. Sa pagkabuntag, nahasol siya, busa gipatawag niya ang tanang salamangkero, ug taong maalamon sa Ehipto, gisugilo niya kanila ang iyang mga damgo, apan wala usa kanila ang nakatug-an kaniya sa kahulugan niini. Pagampo ta. Amahan, tudloy kami sa mga misteryo nga angay namong masabtan, iandam kami sa gitawag nga pag-usab-usab sa panahon o ikaw, Amahan, ang muhatag ka na lamdag sa among una-una, ang among kasing-kasing itarong nga kami makapahimaya sa imong ngalan ug padayon kami nga makapahimuot kanimo ug malamdagan. Di lamang among mga pangutok, hilabihan ng among banay, komunidad, ang mga tao nga duol sa among kasing-kasing, aron ikaw, Ginoong Dios, mailhan nga Dios nga nagmahal ug nag-andam sa imong mga anak. Gamita ang imong pulong, gamita kong imong alagad, ug salamat sa balaang Espiritu nga imong tudlo kanamo karong kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og Amen. Praise God. Daygo ng Ginoong Dios. Nagpadayon kita no sa usa ka pagtulunan nga gipadayag sa Ginoo kanato. Ug gusto nato nga atong sabton kini pag-ayo aron dili kita moabli sa bag-ong tuig nga wa ta kasabot unsay atong abdan kani manggaling COVID. Wala gyud ta kapangandam niini, wala gyud tay alamag nga naing ani kadako ug kalapad ang iyang epekto.
Pero nagpasalamat kita sa Ginoo kay naay bala ang Dios, bala ang Espiritu nga naghatag og pabor, naghatag og proteksyon, naghatag og panalangin aron dili kita ma-diskurahe, dili kita mabuntog aning mga panghitabo. O karon sa pag-abli nato sa bagong tuig, nagpabilin kita sa pagunahuna. Unsaon nato pagpangandam sa bagong tuig nga dili kita angay makuyawan apan excited nga moatubang sa mga plano sa Dios alang kanato, pero naay gikinahanglang sabton ug atong gitun-an ang misteryosong advice ni Jose ngadto sa Parao ngadtong nahitabo ang pag-usab sa ilang panahon. So atong gitun-an kini nga paagi sa paghunahuna o pagpangandam sa atong transition time from 2021 ngadto na sa bag-ong panuigon o gikinahanglan makasabot gyud ta igsoon, or else we would never appreciate the work of the Lord and we will never appreciate the promises that will be bestowed upon us. Dili nato na matagamtaman hangtod sa dili ta kasabot sa iyang plano o iyang pulong. So ato nang sugdan, atong paminawon sa nakita sa damgo ni Parao, wa may laing nakahubad niini kundili si Jose. Si Jose nga layo kayo gigikanan, nabaligya, na priso, nahimong nakalimtan hangtod sa gigamit sa Ginoo ang Parao para si Jose mahitaas o mahitabo ang damgo. Usahay ang atong damgo no dako ra kaayo sa atong panan-awon ug nya murag dili gyud ni mahitabo. Pero kung musali ka sa Ginoo sa iyang mga plano ug dili ka mo rebelde, dili ka sige lang reklamo, magyango-ngo, sige lang rason sa Ginoo, imog yung makaplagan ang plano. Kung imong tan-awon si Jose murag lisod na kaayo nga iya pang mabuhat ang damgo sa Ginoo nga mahimo siyang labaw sa iyang mga igsuon ug sa iyang ginikanan. Kay napriso, nakalimtan, pero ang plano sa Ginoong Dios maayo gayon. Amen. Sa imong tan-aw karon murag wa kay ugma, kay pait imong kinabuhi, wa kay gradong nahuman kung naa manggani. Third pa sa kalibutanon, gidimalas gyud ka. Puro sayop, puro mga maot ang mga panghitabo, unta maayo man ang Ginoo, pero ngano nga ang imong giagian puro man dautan. Igsoon si Jose na ay katungod musulti ana, pero wa gyud siya ni sulti sa Ginoo. Wa gyud siya ni reklamo apan nahimo siyang mapasalamaton sa tanan nga panghitabo. Mao nang nakakabot siya sa tumoy-tumoy sa iyang kinabuhi nga nahimo siyang salamat. Mahal jud ko nimo man no. Especially makita sa kamera. Mao ba? Mga anak, ayaw na ninyo patindugay inyong mama. Kay kita'y maglantugi. So ato nakita nga, tinuod yun ay, no? Salamat sa mga asawa. Amen? Tanang naay asawa, mga bana mo sultiog. So murma mo nagalburuto. Tanang mga bana mo sultiog. Amen. Naglaylay man dahil ni maunra siya. Ngayon scotch tape po niya. Nak kay murag na ay kapadulngan ng akong microphone. Okay. So balik ta. So unsa may gi-advise ni Jose? Unsa may tambag? Nakita ang damgo. So unsa may buhaton? Sa ato no murag mao dai nay tambag. Murag ing-ana lang ang arrival, pero sa tinuuray kaning microphone sigig pabadlong. Palihog ko nakme banid. Unsay gi-advise ni Jose? Unsa may meaning aning iyang advice nga dili nato angay miss out or dili nato masakpan ug unsa gibot pasabot kay mao man ni ang misteryo sa pagpangandam sa taliabot nga bag-ong tuig. Kung dili nato masabtan ang misteryo nga iyang gi-advise,
murag dili gyud nato masabtan ang atong angay nga pagabuhaton sa pag-abot sa bag-ong mga panghitabo o panuigon. So atong paminawon balik. Adto ta sa bersikulo 32 ngadto sa 35. Gipadanggo sa makaduha, 32. Paraon aron masayran mo nga ang Dios mo'y nagbuot ni ini ug nga himuon gayud niya kini sa dili madugay. Busa pagpili og tao nga masinubtanon ug maalamon ug himua siyang tinugyanan sa tibuok Ehipto. Pagtudlo usab og mga opisyal sa tibuok nasod aron mangulikta sa ikalimang bahin sa abot sa kaumahan. Sulod sa 7 ka tuig nga abunda ang abot. Hatagi silag otoridad sa pagtigom og mga pagkaon diha sa mga syudad ug sa pagbantay niini. Ang maong mga pagkaon itagana sa tibuok Ehipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang tao. Now, importante ni atong masabtano kay ang damgo na hitabo wala pay kasikas. Wa pay mga panghitabo nga atong matawag nga negatibo. Wala pay mga panghitabo nga naay kaguliyang. Ang nahitabo simple lang, normal ang kinabuhi, ang hari normal nga nagpuyo, maalamon siyang naghari. Apan usa ka gabi gipadamgo siya sa Ginoo nga dili gyud niya makalimtan. Ug tungod ni ana naningkamot siyang musabot. O gipatawag si Daniel kay wa may mga mahingkero sa lamangkero nga makapahubad sa iyang damgo. So unsay gi-advise kay naa diri ang pinakayawi sa atong pagpangandam. So ang mensahe nga gihatag para ka nga parao mao ang pagpangandam. Pagpangandam ug pagpangandam kay naay taliabot nga kausaban. Ako ning ipaabot pud kanatong tanan, pagpangandam kay naay taliabot nga kausaban nga mahitabo sa bag-ong tuig. Kung unsa may planos Ginoo, maayo ang iyang plano. Wa say planong pandaot. Ingon ng Dios in Jeremiah 29:11, my plans is to prosper you, not to harm you or to hurt you. Plans to give you a hope and a future. Pero dili na mahitabo nga ing ana nga gwapo tanan. Kadaghanan sa gwapong mga nahitabo nagagikan sa ilawom nga nibuswak ni agi sa tanang kalisdanan ug nibuswak nga maayo tungod kay maayo ang iyang pundasyon sa pagtubo. So atong paminawo ng una. So una atong gitan-aw ang surrounding, no? Panghitabo nga walay rason unta ang hari nga mabalaka. Walay rason nganong siya magunahuna. Pero ang Dios mo ay niibuhat og paagi nga aron ang plano ni Jose o ang damgo nga gihatag kang Jose mahitabo, ang gibuhat sa Ginoo gihatagan niya og damgo ang parao para mabalik ang kadasig ni Jose sa damgo nga gipaabot sa Ginoo diha kaniya. So unang tambag nga gisulti ni Jose ngadto sa parao, ingon siya sa bersikulo 33. Busa pagpilig tao nga masinubtanon ug maalamon ug himuo siyang tinugyanan sa tibuok Ehipto. Unsa may buot ipaabot ani nga misteryo nga gihatag ni Jose. If you would like to look at it fair and square, murag history naman lang gud ni, kabalo naman gud taon sa nahitabo. Pero sa ilang panahon dako kayo kining talinhaga. They really don't know what's going to happen and how will this be addressed. But by the wisdom God gave to Joseph, gihatagan gyud og kaalam si Jose, ug ang unang iyang tambag, una sa tanan, ingon ang Biblia, unsa kuno? Pangita og maalamon og masinubtanon nga tao. Sa in English, so let the king choose a man who is very wise and understanding. Pangita og tao nga maalamon og makasabot o naay pagsabot o masinubtanon.
Now, kung imong balikan sa iyang panahon, maayo ang kahimtang sa Parao. Maayo ang kahimtang sa gingharian sa Parao. Bright ang iyang mga katawhan. In fact, usa sa ila-ila nga kusgan ang Ehipto tungod sa ilang kamaayo. Bright gyud ang ilang mga katawhan nga nagduma. Pero bisan unsa pa kamaayo, dili gyud na mga tupngan sa kaayo o kaalam nga ihatag diha sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangaliya, nagngayo sa Dios sa iyang tabang. Ug ang tambag mao kini sa karong panahon nga panginahanglanon, mupili ka o pagpilig usa ka tawo nga masinabuton ug maalamon. Buot pasabot, ang kaalam nga naa niya anang panahona ug ang kahibalo nga anaa na implementar sa tibuok niyang nasod, dili kaya sa panghitabo nga mahitabo sa taliabot nga panahon. Mo nang niingon Jose, mupili kag mas maalamon pa kaysa mga maalamon nimong mga maalamon, aron makasugakod sa taliabot nga mga panghitabo. But pasabot igsuon, naatay need, naatay panginahanglanon nga kung makaabli ang bag-ong tuig, ang atong utok kinahanglang ma-upgrade. Kinahanglan mo sa igsuon? Uban sa ato no, Pentium 2 pa hantud karon ang brain. Naanata sa i7, i9. Kumbaga sa computer, pinakataas na anay 1 gigabyte nga SSD. Sa mga pastor, sa mga computer parts na igsuon para ato lang masabtan, paspas na ang mga graphics. Niadtong panahon, igo ra gyud ta mo type sa computer. Pero atong sabton, nganong kinahanglanon man ang pagsaka sa atong pangutok? Tungod man igsuon kay ang atong panahon nagpadayon og kausaban. Nagsigi og usab. Pero ang atong utok wa mo kuyog. Example, sa insurance na lang no. Mupalit kag sakyanan, i-require sa dealer kung imong data-datahan og 5 ka tuig ang imong sakyanan nga naa kay insurance. Correct? Wa pa ta kapalit. Manang wa jud ko kalibutan na pastor, ako cash jud ko. Good. Kinahanglan og insurance ngano para kung magkinaunsa na ay kadangpan ang nagpautang nimo nga ang sakyanan dili masiro o mawalay bili. So na insurance. So kumpleto na ka sa insurance, na loan na hatag, maayo ang pag-drive. Pero ang mga nag-drive, why insurance? Why health insurance? Walay accident insurance? Wala life insurance, walay atong matawag nga pre-need insurance kung usa ka mamatay nang dahil sa iyo. Ang importante pa so namin sa kanan niya, kung magkinaunsa mo, unsa may mahitabo. Samtang bata pa unta, nag-andam unta ta sa taliabot nga panahon. Malipay gyud ang mga insurance diri ron. Hallelujah. Kabalo bang maigsuon ang health ug ang mga accidents may pinakadako nga gasto sa mawa nato maandaman? Kung wala tay panggasto niini, kurot ang imong kabtangan aron lang ka mabuhi. Pero kung naa kay insurances, dili na ingon nga wa kay salig sa Ginoo. Pero maalamon lang na nga lihok. Example ra na igsuon. Nga hinaot unta pagabot sa panahon nga naay Panginoon, dili ka magkatuna-tuna asa ka mangitag sapi. Apan naa kay panalangin giandam ang Ginoo tungod kay naa siya'y gihanay nga pangutok nga masabtan natong tanan. So sa panghitabo sa taliabot gikinahanglan ang imong pag-upgrade sa imong kaalam. Kanang insurance pastor, gasto-gasto ra na bitaw, pero kung magkinaunsa ka, gasto-gasto gyud baya na. Mayong buntag. Kinsay mga insurance agent diri taas og kamot. Salamat sa Dios kay wala pay ni taas. Wa pa day na insure.
Importante kay na. Importante kaayo kana. Na usa lamang kana sa ehemplo nga wa nato gitarong og pangutok. Ingon si Joseph ngadto sa Pharaoh, find a wise and understanding man. Pangita og tao nga maalamon ug naay lawom nga panabot. Igsuon kung dili ta mo sabot sa taliabot, gigamit ra na akong example ang insurance, no, pero para lang nato makita ba nga ang mga butang nga ginagmay may mas dako pag abot sa panahon. And that is why we really have to consider seriously of getting one. O preparing yourself towards the future. Kaya naamang gyo'y paabot nga pamin, naamang gyo'y tagtugtig-a. And when that happens, you should be able to know what to do. So, kinahanglan natong i-upgrade ang atong panabot. Example lang po, no? Sa among panahon, sa panahon ni Brother Tunying, ang telepono para lang sa dato. Ang naay landline, sa among panahon, gamay pa mi, ang naaray telepono, mga dato. Mo nang mga tumi sa mga silingan namong dato, kay naay telepono. Ang among telepono, katong dakong puwah nga naa dito sa postes, kilid, init adlaw, perting bahuan na, kay tuwa dito tanan. Karon, asa naman ang mga telepono ha? Naatay landline karon no, di na magamit, kay puro na ta mobile. Lahi na ang panahon igsuon. Ni adto magdala og love letter, suwat kamot. Pinakatay. Mga saad gikan sa langit, ihatag ngadto sa gipanguyaban. Kabuto nako ang mga langit, ang mga buwan ug mga bituon. Akong adtuon ang tanang mga kadagatan. Wao ng Yahweh sa akong kasing-kasing nga gitagana alang lamang kanimog ilabay ngadto sa taliwala para wa nay laing makaukay. Karon, text na lang, love you. Tubag po dayon. Hehe, ako pod, agoy. Maura to. Mauna to. Uyab na sila. Sila na. Wa kaila kung kinsa ning tawhana, nagkita rin sila sa Facebook, maayo mo sulti. Maayo ni. Puro picture. Usahay, maayo, usahay. Di. Nakatsamba ang uban. Atay igsoon, gikasal gahapon. Sugod naman tugkuan. Suwat-suwat. Facebook. O karon nakasal. Hallelujah. May na lang kay Kristohanon. Kung dili pa to, mag-ampo kita sa Ginoo nga makalahutay. Igsuon ang taliabot nga panahon nagkadayon og pangusab. Na-remember na ako itong gi-share sa Christmas party sa Cebu City Ministerial. Ang magawali ng ingon nga, ni adto maglimpyo ta og salog, bunot. Karon pangutan ng mga young people kung kasabot sila unsa nang bunot. Unsay gigamit pasinaw. Moingon sila, makahilo man ang inyong gigamit papasinaw. Say hilo, wa may nangamatay, naglimpyo me. Karon moingon na nga dili siya good for the earth. Lahi na kayo. Nisgot sila po, nagisgot po bahin sa sinina. Ni adto makakita ra ka kuno og kanang uncle sana. Hill. Maura na imong makita pagka makakita kag daga. Kay mura sila guwanes tanan no sarado. Pero karon di ilang kuno spaghetti. So tangho na lang yun. Pirting gamaya, sihag pa. Maunay panghitabo nga nangausap. Ni adto, gamito nimong imahinasyon kung unsang itsura sa iyang lawas. Karon di na kinahanglan mo imagine, oy. Kita na ditso. These changes will affect the way we live.
If we don't know how the world is changing and our mind is not growing up and we're not adapting, then we're going to miss out. Kung hangtod karon wa kay email address, kung hangtod karon wala kay Facebook, ambot asa na kandapita? Nagpuyo siguro ka sa bukid nga way internet. Karon normal naman mangutanan, di ba? Moingon nga unsay imong email address. Blackpor, Latu, La Asira Subdivision. Di email ba? Malagi na ako address. Nabiyaan na gyud sa panahon igsuon. Now, example lang na para makita natin suon nga angay gyud tang mag-usab sa atong unahuna. Kung niadto sa among panahon di man na kinahanglan ing ani ra man gyud mi, mo nang ing ani ra gyud ko. Aw, pwede ra man na. Pero magpuyo na gyud kas bukid, kuyog ang mga unggoy ug mga animal. Because time is going to change. Now, how important is our understanding to what is going on? Ingon si Joseph, find a wise and understanding man. Kung mahitabo ang kausaban karong bag-ong tuig sa atong kinabuhi, pero wala ka nag-upgrade, wala ka nag-usab, wala ka nakakaton, naana ba'y tape mapalihog bi, kay murag sabal na kaayo. Napalitan naman ni, pero ambot, oy. Ma'am Rose, Merry Christmas. Naban-aid na lang yun. Okay. So kinahanglan nato ang pagsaka sa atong kaalam. Ingon si Santiago 1:5, Santiago 1:5, apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, pangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. So gitudluan kita sa Dios nga angay gyud tang mangayo og kaalam sa bagong panuigon. Dili pwede ang imong kaalam ni adto og karon mao na lamang gihapon sa pagkakaron. Bisan mga driver ni adto manual tanan, karon automatic na. Ni adto tanang driver kahibalo mo maintain sa ilang sakyanan. Karon ang driver igo lang mulingkod pag nay madaot tawag og towing. Pato ko kay di mo andar. Nya battery ra ito nga naluag. Gasto kag 3,000 pato. Unsay gibuhat igo lang gihugtan ang imong battery. Dili mahimo nga tanan na lang panahon magsige tagtawag igsuon. We need to keep developing ourselves. Maayong buntag. Kapoy magud magtuon pastor oy, ay okay raman kapuyon ka basta andam lang kang magkalisod. Maayong buntag. Pero kung ganahan kang mausab, makaandam sa mga kausaban, muusab gyud kas imong unahuna. Maayong buntag. Unang Hari 3:9-11. Unang Hari 3:9-11. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya sa pagdumala sa imong katawan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining imong katawan nga labihang daghana. Gikahimutan sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon ug giingnan siya sa Dios tungod kay kini man ang imong gipangayo, dili ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong kaaway, ihatag ko kini kuyugan sa imong wala gipangayo. Dako kaayo og bili igsuon nga imong masabtan ug akong masabtan, kinahanglan tang mag-usab sa atong kaalam. Magagikan kini sa pulong sa Ginoo, magagikan sa mga pamaagi sa balaang espiritu, pero naa ang kasing-kasing nga gustong mausab. Kay kung dili ka gustong mausab, magpabilin ka kung asa ka, ug dili gyud nimo makaplagan ang mga bag-ong pamaagi. Kay ngano, sa panahon ni Jose, wala man sila niini, wa sila kalibutan unsaon pagduma sa mga kausaban. Si Jose lang ang nahibalo tungod kay gisultian siya sa Ginoo unsaon pagduma. Pero kung wa po siya naminaw sa Ginoo, wa po siya ikasugyot.
But because he listened to the voice of God, mo nang alas agahapon no, nagampo ko unta nga daghan nang mo attend sa powerhouse. Naay nadugang pero dili pa ing ana sa gusto gyud nato nga daghan unta, especially katong mga nagsuggest nga mag-powerhouse ta. Amen? Yung na imong tapad, murag ikaw man tong ni-suggest. So gustos Ginoo nga magsaka ang atong panabot. Ayaw gyud ko sulti igsoon, pasog gikapoy man gyud ko. Mas kapoy ko ninyo igsoon sa tinuoray lang. Mayong buntag. May makapasor kay kon. Yawa ray mo sulti ana. Mayong buntag. Yawa ra mo gud ang di ganahan kang mumata para mo ampo. Yawa ra gyud. Tanang rason nga mubabag nga di ka kaampo, yawa na igsoon. Mayong buntag. Ingna mo tapad na yawaan guro ka. Ismail dayon para dili ka kasabaan. So gusto sa Ginoo kung naay mahitabo nga kausaban, andam ka sa kaalam. Ang kaalam magigikan sa Ginoo, mangayo kaniini sa Dios, unya pangayo ang sakto nga motibo aron ang Ginoo mahimuot o paghimuot sa Ginoo panalanginan ang imong gipangayo. Ikaduhang advice ni Joseph mao nga una, pangita og maalamon nga tao. Pangutanan nako no, usa ta ikadto sa kaduha, naa kaha diri ang maalamong tawhana nga gipangitas Ginoo. Naabas PCGO. Naa, kay naaman ka. Amen? Ayaw ko ina, naa usahay. Dili pwede na. Kung naa gyud. Dili nang lulubog lilitaw. So ang Ginoo nagtudlo nga kinahanglan mo upgrade ta sa imong kaalam, ang imong intelligence, wisdom, understanding and knowledge will not stop where you are, but you continue to upgrade, grow in the field where you have chosen or where God has called you, and improve on that degree. Ikaduha, ang advice ni Jose ingon siya sa bersikulo nga atong gibasa 33, pagpili og taong masinabuton ug malamon, himua siyang tinugianan. Subot pasabot ang tao nga angay nga tawgon sa Dios nga muandam sa bag-ong mga panghitabo, usa ka tao nga naagyoy gahom nga mubuhat. Now, in the context of Joseph, iyang gisultian ang parao, kaya masya kalibutan sa planos parao, basta ang iyang advice, mangita siya og maalamon og hatagi og katungod o katungdanan. Ug naa siya'y abilidad, naa siya'y gahom nga mulihok sa angay nga pagabuhaton. Sa atong panahon no, kung aton ning aplikar, kung muingon ng Ginoo na ay kausabang mahitabo, andam ba ka? Muingon ng Ginoo, mangutan ng Ginoo, andam ba ka? Andam ko Ginoo, okay, pagtuon. Nya ikaduha, mugama galing kag desisyon nga imong buhaton ang planos Ginoo, kinahanglan dili ka mag-usab-usab. Because the authority God will give will eventually destroy or save the people. Kung mag-usab-usab ka sa imong desisyon, igsoon, ang katungod nga gihatag sa Ginoo nimo, malalis na noon tungod kayang imong pangutok, dili ligon sa imong mga desisyon. And it takes the courage of God to have that authority and that it will bring a better future. Pero kung imong pangutog igsuno dili andam sa katungod sa Ginoo. Now, timan ang katungod ihatag na sa Ginoo nimo. So you have to first commit that you will obey the Lord. If God will use you and give you authority, it means that your authority comes from God because you are obedient to God. Kay matinud-anon ka sa Ginoo, hatagan kang katungod nga mudumas dagkong mga butang. Pero kung di ka matinud-anon sa Ginoo, ug masinupakon ka, kuwaon ang gamay nga naa kanimo ug ihatag ngadto sa tao nga mahimong masinubtanon. Igsuon balik-balikan ako no, ang Kristyanismo dili ni sa konbinyente kay naayawa tang kaaway. Bisan manggaling naa ka sa yawa, di manggaling konbinyente gyapon. Hilabihan na nga naa ka sa Ginoo, mas naa kay katungod nga mabuhi nga mabulahan tungod kay naay Dios nga mutabang nimo, samtang sa wala pa kas Ginoo na ay yawa nga mudaot nimo. The hurdle
and the hurt and the sacrifice may be different in a sense, but it requires a level of commitment to God so that the authority God has in heaven can be bestowed upon you because you are obedient, consistent, and following God. Kung dili ka igsuon matawag nato nga matinud-anon, maglisod og piyal. Ikaw manggali nga tawhanon, di ka mo piyal sa dili matinud-anon. Ang Ginoo pa kaha. Pero nganong kita masukutas dili matinud-anon, pero kita mismo dili matinud-anon sa Ginoo. So kung gusto ka nga pakapangandam sa bagong tuig, igsoon liguna pag-ayo ang imong hunahuna. By the way, media ang atong oras sa relo murag human ako sa oras, pero sa akong relo layo pa. Palihog lang. Usab. Kay kalit ko na ratol pagtanaw na ako sa relo. Alas 9 na dayon. Pagaling ko kasugod. Intro pa ko. So ingon siya, choose a wise man. Number 2, give him authority. And then ingon siya, this is the key part. Pagpili og mga taong tinugyanan nga maoy mo kolekta og 20% sa tanang ani. Unsay buhaton sa ani? Mukuha sila og pila ka porsyento? A fifth part of the harvest. So sa 7 ka tuig nga abundansya sa pagtudlo ni Jose, kuha ang 20% nga tipig pangandam sa kaugmaon. Did you know that greatness has something to do with savings? Kung dili ka makatipig, kung ang imong kamot grabe bitaw mo add to cart, igsuon, why greatness nimo? Ingon sila, ang bago kururong panahon kay ang wife add to cart, ang bana check out. Igsuon, you need to understand the advice of Joseph. 20% has to be saved for future use. Di na nagsugod ang taxes nila. 20% will be 20% as taxes for the nation's usage and future use. Pero ang mandato nga gihatag ni Jose, sabta pagayo, kung karon wala pa ka nakakaton og tipig og 20%, Pastor, nahurot manggod sa akong tithes and offering. Excuse me. Nahurot na tungod kay wa ka nagtarong sa imong paghatag sa Dios. Kung nagtarong ka igsuono, di gyud ka maproblema sa imong ikapulog mga halad. Mag-abunda gyud ang panalangin sa Ginoo. Pero kung wa ka mihatag, na usa pastor, nagplano kog hatag, maayo na. Pero kabaw baka daghang mga Kristohano na sa impyerno kay maayong plano? Kay wa man gibuhat. Puro namang kutob sa plano. Wa na yung mga tao. Lord, murag na ay ang anghel ni Agi. You need to recognize, kinahanglan nga makakaton ka og tipig. Dili pwede ang imong sweldo pag abot sa sunod nga kinsena, 0. Sweldo karon, abot sunod kuan, pagtanaw nimo 0. Pag-abot sa mga balay ron, 0. Unya, utangan pa. Pero tuwa, sige lang sa Lazada o Shopee, add to cart, add to cart. Apil na Shopee, Lazada ron. Igsuon, timan kung gusto kang makapangandam sa taliabot nimong ugma, 20% has to be saved for future use. And everyone said, ang hari mo abot mawala, ang mga manager mo abot mawala, ang mga factory mo tunga mawala. Pero kung nakakaton kag tipig, magpadayon kag buhi. Kinsa may nakasurvive atong COVID, kadtong mga tao nga naay natipigan. Pero ang taong wala gyud igsoon muhuwat gyud sa ayuda sa gobyerno. Ilan ang sala nga nung wa sila nag-save? Ang ilang irason, kuwang man ang sweldo. Igsoon bisag unsa ka gamay kung makakaton lang ka og save, naagyog kay ma-save.
Na ako'y amigong pastor, ang ilang sistema, kada bulan, magtipik sila para kay puro man lalaki ilang anak. Naingon siya nga, pagkasala, pag magminyo ni, kitagyo'y gasto, kay ato man lalaki. So sa bata pa lang, nagsige na sila save. Sige sila save para sa kaminyoon sa ilang anak. At tinuod yun. Sa duha nga namin nyo, ang nigasto, ang ginikanan, gikan sa savings sa mga bata. Nya ang ilang inheritance, anar na nila, gamiton ba sa kasal o ilang inheritance? Tubag man po ng bata nga nakakaton, investment man ning kasal. Mubalik ra lagi na. Maayong buntag. Wa na yung mga tao. Lord tabang. Basta gali savings ang isgutan no, murag sud kayo. Kay naay kwarta atong tanaw Shopee man dayon. Verse 37 to 38 atong tanawon unsay isulti dito. Ako sang balikan sa 36 sa King James ingon siya diri, ang maong mga pagkaon itagana sa Bukihipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang mga tao. So gitambagan siya ni Jose nga angay gyud magtipig og 20% para sa tibuok Ehipto. Wow, bright kaayo, maayo kaayo ang iyang tambag. Now, ang gigamit diri nga term is to pag-save, okay? Invest sa iyang Hebrewanon nga pong invest. It's a business term. But this is not meant for business. Ang iyang i-advise simple lang aron na ay magamit pag-abot sa kagutom. Kung karon wa kay savings, mo abot ang kagutom, gutom gyud kay igsuon. Pero kung naa kay na save, bisag naa pay tagutom for another 2 years, you are still alive. And everyone said, ingon sa bersikulo 47, sulod sa 7 ka tuig, nga kadagaya daghan kaayo ang abot sa kaumahon. So giun sa pag-implement, so nahitabo ang propesiya nga nay 7 ka tuig nga abundansya og tinuod nahitabo na agi daghang abundansya og nagresulta kini og daghan kaayong natipig. Gi-record nila ang mga natipig, matag area na ay supervisor nga mokolekta sa 20%, ibutang sa mga bodega hangtod sa dili na nila maihap tungod sa kadaghan sa ani. Kay 7 ka tuig nga naay abundansya. Verse 49, og sa labihang kadaghan ang mga natigom nga kini daw nga balas sa baybayon tungod sa kadaghan, giundangan na niya ang pagtakos kay dili naman kini matakos. Now, ing-ani man gud nino, kung naatay daghan ang atong mind celebration. Sige lang tang celebrate, sige lang kaunta kay naay kwarta, ato kaunta palita ka natay kwarta. Okay man na, di man na sala nga muhatag ka og pahimangno sa imong hago o itratar og tarong imong banay, imong mga pamilya. It's good. You are bonding, you are building, you're investing for it's good. Pero igsuon ayaw pud taw na buhata sa 7 ka tuig. Kada adlaw gawas kaon, kada adlaw gatukaon, kada adlaw gitukaon, igsuon. Bisag unsa ka kadaghan og income, kung sige ka og gasto, dili man gud na sa kadako sa imong income ang imong na-save sa gamay nimong income. Ay bisag unsa kadakong income kung hurutanan zero man gyapon ka. Dili mahimo nga sige lang kag celebrar kay daghan naagay panahon nga mausab ang season. Mahunong ang 2021, musud ang 2022. Usa may problema kung magpadayon ka ing ana, mahubog manggug ka tan-aw nimo di na ni mahuman. Igsuon mahuman ni. Dili ni forever nga naay kadagaya mo nang gihatagan tagkaalam sa Ginoo unsaon pag-invest, unsaon pagpadaghan nga bisag kalisod nagsigig income ang imong gisugdan. Si Isaac nganong nakakaon man sa panahon sa tag-uga, kay nagtanuman siya sa panahon sa pag-uga gisugod siya sa Ginoo. So bisan way makaon ang uban si Isaac nagapadayon sa iyang pag-ani. Purubot pasabot naay gitanom mano nganong naay naani. Now, ang kausaban sa atong panahon igsuon naagyod. I mean, it's a definite thing. Ingon sa 53-54,
sa Genesis 41, nahuman ang 7 ka tuig nga kadagaya sa tibok Ehipto. Pagabot sa 54, unya mibanos 7 ka tuig nga gutom sumala gayud sa ingon ni Jose. May gutom sa tanang nasod gawas sa Ehipto. Igsoon, imong i-meditate ang verse 54, no? 7 good years came to an end. Naagi mo hitabo, naagyoy kausaban. Dili tanang, there was one time katong Typhoon Haiyan. O sa nga nato dire? Yolanda. Ang Bantayan Island, which is the egg capital of the Visayas. Hurot. Ang mga way giipon, way savings, way reserba, bang! Flat yun sila. And they have to loan again. Nya ang loan wa biya nahatag dayon dali-dali gi-process pa. Pero katong nakasave, katong nakasabot nga dili tanang panahon Pasko. Sa tibok tuig dili tanang adlaw Pasko, naay Semana Santa. Maayong buntag. Ug naapoy adlaw minatay. Kutob rakas kape. Ingutong sa lami man mga kapiron, Brad. Ado ra ta St. Peter tutan ay daghan dito. Pili lang ka unsang kwarto. Nya tawgadayon ang mga tigtungod, gaw. Kumusta naman si Uncle Gaw? Basa lang sa naman yung mga tarpulin sa gawas o maningan. Kumusta na mo Gaw? Si Manong Gaw. Kisa gali ka? Ay, sigaw dali kay malimot kapidayon. Mayong buntag. Natay church member ni ato si tawag namo Cyborg. Grabe, wag ito'y gutom igsuon. Wag siya nakasinati gutom. Ano man, tingin siya, dali na St. Peter, pastor, na biskuit, na tinapay, na pansit usahay. Wag siya problema. Bright good siya. So, niabot ingon ang 2054 nga, the good years came to an end, and nibanos ang 7 ka tuig nga gutom sumala gyud sa giingon ni Joseph. Nganong maingon man ta nga nagi pagkausaban sa atong panahon? Kinsa may magunahuna nga naay Zuckerberg? Kinsa may magunahuna nga naay gitawag nga Steve Jobs or naay Amazon nga nahimong mga milyonaryo, mga bata lower than 30 years old nagsugod nagmilyonaryo. We would not even imagine nga ang batanon mahimong milyonaryo at that age. Among panahon wala na. Ang mga dato sa among panahon naa na sa 50 ngadto na sa 90 ang pangidaron. Pero karon tungod sa technology 30 anyos paubos, grabe na mo kita. Kantigo mo gamit sa panahon. Wala lang gigamit ang computer sa ML o Valorant. Nga way income. May na lang kay mga idaran ng naadiri, wag sila katong saan din ang Valorant. Saan ang ML? ML kwarta padala? Dula na igsuon sa mga batanon karon. Mao nang ilang kalingawan o gihimo nilang pastime. Pero kung kantigo lang sila mo nahuna, no? Ang tuso na gina nila, ang ilang nausik nga kwarta og oras magamit sa pagkita og income sama sa mga ginganlang Zuckerberg, Steve Jobs, sa ilang mga batanon pang panahon, kano sa man sila nagsugod? Sa mga nagsigi pag-experiment sila sa mga software, sa mga hardware, hantod sa na-master nila, by the time ni hit sa tibok kalibutan, tuwa na sila sa taas. Nganong makaingon man ta na a season of change? Because karon hari pa ka, pero sa imong ilawom na anay gibro ang Ginoo nga mosunod nimo. Posibleng mulabaw pa nimo. May wa kay savings, unsa na nimo pagkasugakod? Ni adto ang pinakasikat Blend 45, libre pa ang baso. Wala ka bantay ang atanan natong mga balay na ito, Blend 45 kita. Karon wa na, baso na lang nabilin. Mo nang way mamalit og baso ni ato kay naa may Blend 45. Moro may gamiton. Kay mo ni ato kanimot mo nga tanang sakit Vicks Vapor Abra. Karon asa naman si Vicks? Nausab ng panahon igsuon.
Gihutoy, Bix Bay Purab. Giubo, Bix Bay Purab. Gihilantan, Bix Bay Purab. Mauro kita. Gi-cancer, Bix Bay Purab. Mauro man. So, kinahanglanon gyud tang mag-usab igsuon, mo nang musabot gyud ta sa need. Na ay mga bag-ong mga tubo mupuli nato. Ako sa akong pangidaron no, nag-ampo na ko sa Ginoo kisay mupuli sa simbahan. Dili kay mamatay na kog sayo, dili pa, daghan pa tambuhaton. Pero kanusa man ta mangayo na sa Ginoo kung kisay mupuli. Karon pa lang ato na utang giandam na. Karon abtik pa ka kani ako ni negosyo pagkapatay nimo kinsa naman ila na. Kinahanglan ato gyud pangandamon kinsay mo puli nimo. Kaya di man panahon abtik ta, di panahon maayo tag pangutok, di tanang panahon naata. Ingna imong tapad pangandam igsuon. Imong anak i-train na unsaon pagkwinta. Gamit ang Excel. Manggaling ko kay Bones ng Excel. Galing mo tuon na taig suon. Samtang Excel, pastor. Gitawag na accounting. Accounting nga app nga software. Now, hapit na ko no ako ning humano na lamang direksyon. Verse 56 and 57. Sabta pag-ayo, no? Ingon si Jose, pagpili at agag katungod, unya, mutipig og pila ka porsyento? 20%. So, iyan ang na-implement. Unya, makalingaw. Nganong makalingaw? Basaha. Tanawan ninyo sa 56 to 57. Ingon dito, unya sa dihang mikailap og migrabe na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon o gipamaligya kini. Giunsa niya? You know, I was thinking, tipigi kaning mga pagkaon, aron dili ta magutom, para pag-abot sa kagutom, makahatag tag pagkaon. Dili. Pagkagutom, unsay gibuhat sa parao, paagi ni Joseph, gibaligya. I was thinking, nag-save sila para sa atong mga wahay makaon sa pag-abot sa kagutom. Si Jose, noon sa mo, sa'yo nag-save para ninyo. Amo nag-save para makabaligya me? What happened? Tanang yuta, nahurot naman ang kwarta. Kung sa ilang gisunod nga gibaligya. Ilang kaptangan, last nga gibaligya, ilang yuta. Munang ang Ehipto usa sa pinakadato sa panahon ni Jose, kay sila'y na nag-iya sa tanang mga properties. Nganuman, kay wa na may makaon ang tao. Wa man sila katipig. 7 katuig abundansya, sila mismo wa nagunaw na. May nalang kay Jose para sa tanan ng andam. Pero sa pag-abot sa tagutom, gibaligya da ito, waday ingon nga gilibre. Kita ba, naanad tag-ayuda bitaw, agipatigom ang gobyerno para pag-abot sa kakagutom, naata. Paano mo kay baho sa 2 years nga na ay COVID, nangutang ang gobyerno para na ipakaon? Paano sa tayo kwarta? Nya, mo blame patas gobyerno nga nung wa ni hatag. Asa ba kabot ni 6,000? Yan na pa iban, pagkakuha sa kwarta, gisabong. Unsa naman taon, uy? Igsuon, aplitas pangutok na to. Asa ta karon? Gibaligya sa panahon mo nang nidato katong kasabot, katong mudato, katong naay pangutok, naay kaalam. Kay baho unsaon pagpadagan sa panahon nga ang tao naa nagipanginahanglan. Wa man ni panghatag ni Joseph. Wa man gud tino o karon niabot ang kagutom ug tanang gitipi gihatag. Wala, ang tanang gitipi gibaligya. Okay pa, napasalay kwarta, pila ka buwan. After several months, wanay kwarta, baligyan na ang auto, baligyan ang kabayo, baligyan na ang kabaw, baligyan, hantod sa yuta na ikibaligya. Kung sa naitabo, ang hari na ang tag-iya sa tanang kayutaan, ug nag-abang ang mga tag-iya, mao na lamay nangabang para makakaon sila.
let me just remind you of this, nothing is for free. Walay libre ning kalibutana, maninguha gyud ka. Karon igsuono libre kang naminaw ron. Libre ang imong mga nadunggan, maayo ang mga pagpasabot sa Ginoo. Pero kung di ka maminaw, moabot ang panahon ang imong untang libreng na paminaw, makabayad na ka og naa pa kas kalisod. You may have enjoyed the free what you're receiving today, but if you're not changing your mind to prepare for the future, you will pay for what you are getting for free today. Naanan mo gutag libre gihatag tanan. So pag abot sa panahon nga ikaw na gyud ang mobayad, wa na. Kaingon-ingon na kay ngano we are never prepared to pay for the price. Karon ang nga mensahe imong nadungog, libre ra na, lingkod ra ka, naay mo dayeg sa Ginoo, lingkod ra ka, naay mo ampo, lingkod ra ka. Ingon ni pastora, magampot ang tanan. Yang gibuhat sa kaya niya mahumanoy. Maabot ang panahon sa sobra nimong kalisod mo, ampo ka din nakakabawon saon pag-ampo, kay wa ka nakapangandam. Nagdasig mi ninyo, build your spiritual capacity. Apil mo o powerhouse. Last Saturday, gahapon, gahuwat ming naay manunga. Nga bag-o, o karaan. Ingna mong tapag, hoy, pahinomdom, atin na. So atong makita nga walay record sa Biblia nga ang parao gihatag ang ilang gitipig o giluwas lang ilang kaugalingon. No. It was all for sale, available for sale. Wala lang ingon nga ang mga tao nang giyugpos ang ilang mga tiilog kamot sa panahon sa kadagaya o nya pagabot sa kagutom. Ingon sila sa parao, lisod na kayo, hatagi mig pagkaon. Ingon ng parao, sige, hatagan ta mo. Sulti istoryahe si Joseph. Pagabot nila kan Joseph, okay, mao ni ang kilo sa ganta. Kilo sa ganta. Mao ni ang presyo sa usa ka ganta. Nga di na panghatag. Ingon si Joseph, abundansya pito ka tuig, naamoy kahigayon ng mo save. Wa gid mo ni save. Karon inyo ning bayran kay tinipig ni para sa ingnaning kalisod. Kung ato ni panghatag hurot ni dayon. Nya di mo save o di ninyo inyo ning usik-usikan ra kung ipanghatag ra ni. Pero kung inyo ning giaguan, makakaton yun mong tipig. Igsuon gi-open ni Joseph ang warehouses for the grain. Pag-abli sa mga panghuna-huna, pag-abli sa mga oportunidad nga unta para nimo pero wa ka nakapangandam, dili maimuha. Na ay negosyo para unta nimo, kwarta lang ang ipamuhunan. Wa kay puhunan. Okay ra, wa kay puhunan, wa kay kapital, pero naa unta kay relasyon nga makapalit sa imong puhunan. Wa po kay relasyon kay ikaw ra may hari sa imong kaugalingon. So what happens to you? You will lose. Ang imong gipanag-iya gihaguan for how many years? Kinsa ray mo ani? Laing tao. So you really have to think right now. Huna-huna ang pag-ayo. Magbag-o na ang tuig. How are you prepared to change your life and prepare for the outcome? Sa among magtaayon, naningkamot ko og save, naningkamit mi og save, hatag sa Ginoo taman sa mabuhat para ang panalangin dili mahunong. Ingon ang Biblia, kung atong paminawon ang Ginoo ug tuhuan, piyalan ang iyang mga alagad, panalanginan, hatagan ta og kadaugan sa atong mga lakang. Minaw gitas pong si Dios igsuon kay maoro gyud ni atong yawi sa pagpangandam sa bag-ong tuig. Tipig, upgrade imong kaalam, mug-decide nga dili ka mag-usab-usab sa sakto nimong desisyon, unya pagbuhat ni ana andam ka sa unsa mang panghitabo ug ikaw pa ang mahimong pinakadato tungod kay nakapangandam ka sa tanang panghitabo. Amahan, tadloi kami karong kabuntagon sa among pagtuki, padayon sa among angay nga masabtan aron kami mahimong mga panalangin. Dili kami ganahang moabli sa bagong tuig nga sama lamang kami gihapon. Apan ang kausaban magapadayon ug ikaw mahimaya. Tudloi kami Ginoong Dios sa imong kamaayo kanamo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosultiog atong pakpakan ng Ginoo. Praise God. Usa mo nga ni si pastora, ako lang sang i-update
ang 1.2 million na yung mga pamaagi ang Ginoo, no? Wa pag yun nako na hit ang 1.2 sa target goal. Pero nakaminos ko sa presyo sa bugas. So bisag wa nako nato nakabot ang 500,000 para sa bugas, nakakuha kog mas barato nga maayo ang kalidad. Unya, so dako kog na save diha. So gamay na lang ang idugang. Ikaduha, pag-abot sa ham, ato magyud ang ham, ato magina simbahan magyud na. Kita magyud mo mudupa ni ana. Salamat sa Ginoo, nakakuha po kog mas barato nga ham, among gi-food tasting, maayo po ang lasa. So first time nga ni palit mi dito kay nisaka naman ang atong suki nga palitanan. Ang regular price sa 275 to 450. Nakuha ra nato sa mas mubo nga presyo. Kay bulto man sad. So salamat sa Ginoo sa mga pabor sa Dios. Unya, wa na gyud ko'y budget para sa pagkaon, wa na gyud ko'y budget para sa groceries. Pero karon no naate mga kaigsuonan nga grabe ang kasing-kasing sa mga alagad sa Dios. Bisag gamay ra gidala gyud nila diri og gihatag, na ay nagdalag mga grocery items, na ay mga gamit sa balay, sabon o sa padiha. Bisag unsa pa ka ingon nga nihit sa panahon, niipon gyud sila para makahatag sa Ginoo. And I'm just so blessed to see that, no. Napo yung mga tao nga gigamit Dios Ginoo nga nagahin para sa buluhaton sa Dios, sa mga alagad sa Ginoo, naagi yung mga pag-abot-abot. Pero wala na gyud ko ma-budget. Nya short pa ko gamay sa pipila ka items. So wa gyud ko mapalit na para sa grocery items o sa pagkaon. Ang pagkaon mokabat og mga 250,000 for 1,000 ang among expected nasa 1,300 people. Pero akong gi-budget nasa 1,000, 1,100. Maura na kay ang kaon sa uban mabawi ra sa gamay nga mukaon. So okay ra. 1,000 lang. Anyway, wako'y budget ana. Salamat sa Ginoo, gabi inay nanawag. Pastor, muhatag mig 200,000. Asa man na nimo ibutang? Sa pagkaon. Pila man dayang pagkaon? So akong gihatag katidad. O sige, ako na lang kumplituhon para sa tibuok pagkaon. Hallelujah. Ako na lang mo sultihan kasi nihatag para maampo ninyo. Kaya nagpaampo ra ba siya? Si Manny Pacquiao. Nihatag siya. Yan, napod ang grocery packs. Basta may plano nila mo, Pastor, hatag bugas, hatag ugaham. Yung ka grocery. Oh, pero may budget. Basta kani, okay rin mabuhay rin yung mga tao niya, mag-prices na lang may. So, sige, pila man dahi ang gasto sa groceries. Ko 500 pesos kada grocery pack. So, mga pila, mga 500,000 gapon. Mo ba? Sige, ako na lang na. Praise the Lord. Maayo rin ginagino'y igsoon. Naay ni sagot for 957 families. Kaya mamaya akong gihatag, almost 1,000. Ang kay di man na mo hatagan kada tao, kada pamilya raman. Kay kung kada tao, that's 1,400, dili na pwede. So, ang usa ka magtiayon, usara na. Kung single ka, bless ka. Kay madawat po nimo kung sa'yo nadawat sa magtiayon nga pastor. So, gisagot nila, yakin sa inisagot, ako lang po insulti, kaya nagpaampo po siya. Pero kasi labot sa national, no? Si Congressman Alan Cayetano. Dahil ay ng Ginoo. Mga Kristohanon magun ni sila, God. Padako nilag suwat, kay ngatuningan ni sila, ako may ilang gitawgan, para muhanay sa pipila ka meeting. So karon, basig ganahan mong mupanalangin sa mga pastor na ami programa matag tuig nya karon kay COVID nya gusto mi nga mudasig sa kapastoran. Dito bagyod sila igsuon. So salamat sa Dios. Amen. Atong daygo ng Ginoo sa iyang kamaayo. So ato na lang ang ham ug ang mga giveaways, mga door prizes idugang. Pastor Shoni. Praise God. Maayo atong Ginoo. Amen. Mutagbo siya sa tanan. Amen. Unya gahapon pod Good morning, PC Go. How was your week? Well, in any case, here. yes, good morning. Sige pa dayon. So stay tuned and keep watching.
And remember, every believer is a disciple maker. God bless! Amen, amen, amen. O niya, pagkahuman sa Shepherd's Banquet na napoy Queen Esther. Kay ang dili na ako ang nag-lead sa Queen Esther karon. Praise God na ay ni dawat sa pag-lead sa Queen Esther. So the next day is going to be Queen Esther. Gusto mo makadungog og maayong balita? Yes, sa una no, sa kanda natin panghatag karon na ay bag-o nga 40 kabuk nga mga bags. Pakpaka na to Ginoo. Gatanan ko pag una-una ko murag maulo naman tang muhatag anig sa kandan. Sa kandan sinina, sa kandan to. Praise God. Na-upgrade na mga kaigsuunan. Amen? Upgrade. I-upgrade sa Ginoo atong kinabuhi. The Lord will bless you for a purpose. Gamiton niya gutas Ginoo. Amen? Amen. Igna na ron, ako na po'y sunod. Sige, igna. Gamiton sa Ginoo. Makahatag og mga dagkong butang, daghan, para daghang mapanalanginan. Let's all stand up. Aduna ba tayo wisdom nga nakutlo karon? Yes. Upgrade ang atong kinabuhi, upgrade, magsugod ang atong huna-huna. Magtigaw mga kaigsuunan. Sige, stretch forth your hands towards heaven, Father. Akong gipanalanginan ang imong mga katawhan. Ang ilang nakatunan, ilang ma-apply sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord, sa wisdom nga ilang i-apply. Ang knowledge nga ilang na-gain, ang understanding nga ilang nakutlo karon, mahimo ka ng wisdom. Tungod ila ka nang i-apply sa ilang kinabuhi. Adunay mga angay nga bag-uhon o ang balang espiritu ang magasulti unsa kining mga area sa kinabuhi namo nga angay tangtangon o unsa mga habits nga angay namong i-build, angay namong mabatunan o makatunan. Father, your people are blessed. They're blessed when they're coming in, blessed when they're going out, blessed when they lie down to sleep, blessed when they rise up, blessed with their families. Whatever they put their hands unto, it is blessed. And the people shall see, and they will say, truly, you are a blessed people. Thank you, Lord. People shall see it. You will use us mightily. In Jesus' name we pray. And everybody say, your success starts on. And every believer is say, go and make disciples. Kung naay first-timer, palihog arilan ta diri. We'd like to meet with you and get connected with you. Kung naay first time, nagdala ka og first time, paalihog lang ari diri. Should I ever need reminding of how I've been set free? There is a cross that bears